Mga pulis sa Mandaue gipaubo sa kinalit nga drug test kaganiha. Kiniaron pagsiguro nga wa sila'y sakop nga mogamit og ginadiling drogas. Si Nico Sereno sa report. Human sa tradisyonal nga flag racing kaganihang buntag, gisurpresa ang mga sakop sa Mandaue City Police Station. Miabot ang taga-PNP Crime Lab aron mohimo og drug testing. Gipangayuan sila og mga urine sample aron masayran kung may migamit ba kanila og drogas. Si MCPO Director Julian Intoma ang mi-request nga mapahigayon kini. Siya sab mipaubos sa testing. Strong ang message sa mong RD, together with ang taas po ng kamkrami na dili lang kay kaisa ang drug test sa itong mga tao. Gani ang uban nanin yung reason out na last week lang na drug test sila kay kanang for promotion nila. Pero akong ingon na biit, you are still under sa MCPO. Sa miaging tuig, nakapaubos na sa drug test ang tanang pulis sa Mandaue. Gikalipay ni Intoma, walay nagpositibo kanila. Ang drug testing kabahin sa internal cleansing nga gihimo sa Kapolisan sa ilang hutong. Continuing na gini siya. Dili ko moingon na kiniron unya na pudos ba nato sa October, ending sa tuig. Basta kay at least akong maramdaman na kung kuan medyo mo relax yung may mga tao atong i-surprise na sila. Kay bason ba ya og duna na sa mo kuan ba na musimang pagyud. At least dili na sila kamahay na sige na natong pahibalo sa ila. Lakip sa gipaubos sa test ang mga non-uniformed personnel sa MCPO. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.